Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala, kumusta o mayong buntag usab kanatong tanan? Kini na usab ang pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. Diin gipangluhan kini sa nangiton nga magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Og kining programa babati kini ninyo sa matag Domingo sa alas 11 ngadto sa alas 12:15 sa kaudtuhon. Og kining programa sa PBCM aduna na kini 26 ka mga radio station nga diin gi paisugdahan sa magtutudlo aron may dayag ang mga kamatuoran. Mao nga among giawhag ang tanan nga mga kaigsuonan sa pagsunod gayod sa atong programa dinhi sa Philippine Benevolent Christian Missionaries. Ug ako na lang dai mga pagpangumusta no sa tanan nga magkaigsuonan karon din mandapit. Kumusta kaninyong tanan diadapit sa Bohol, sa mga Divino family, sa Multiswerte Carmen diadapit sa Ormoc, Cambrad Jigo, ug masab sa Kangboy Ortiga and family diadapit sa Palumpon. Kumusta diya sa San Isidro, sa Biliran, sa mga Patiyo family diha. Dingon masab diya sa Hinguog, sa Surigao, sa Negros. Kumusta kaninyo mga higala o mga kaigsuonan? Ug sa diin man dapit no nga maabot nimo pagsibya ilabi na gayud usab sa pagsunod sa ato ang mga viewers sa pagsunod nila sa Facebook o sa YouTube. Kumusta kaninyo? O manghinaot kami nga nakamo sa Kabaskog sa Lawas aron ninyo nasab kami patalinghugan nini mga kamatuoran karon nga gitulo ni Master diri kanamo. O ang maong mga radio station mabati kini sa DYLE, sa DXRU, sa DXKO, DXDR, sa DXMM, sa Calamba, Misamis Occidental, yung sab sa DXRM, Magsaysay, Rojas, Zamboanga del Sur, yung sab sa DXPR sa Pagadian, sa DXKD sa Dipolog, yung sab sa DXEG, FM, sa Arsasan, Caguait, Surigao, yung sab sa Radio Bandera sa Villanueva, o yung sab diadapit sa Radio Waycorat sa Balingasag, o diadapit sab sa Iligan, sa Balinsa, Manolo Fortich, Bukidnon, o yung sab diadapit sa Bayugan, Agosan del Sur, o yung sab diadapit sa Butuan, o sa Toledo, o yung sab diadapit sa Pinamungahan, Butong, o yung sab diadapit sa mga lugar nga dili pa nako mabanggit basta kay 26 na kini ka radio station ang maong bisudlan sa pagtulunan sa PBCM. Og karon naginusara man kita wala man moabot ang ato ang igsuon nga si Brother Samuel Montemayor mao nga ato na lang kining sugdan ang ato ang pagtuon karon tungod kay napakabilinhon man ang oras. Og natong miaging kadumingguhan dunay may nagpadangat og text kanato nga matod pa na niya nga unsa man kuno ngalan sa Espiritu Santo kay ato magisgutan dinhi nga ang amahan na ngalan mao atong Ginoong Jehova o yung sab ang anak mao atong Ginoong Kristo nya nag-ingon pud siya unsa may ngalan sa Espiritu Santo. Boy no higala o manghinaot ko nga naa ka nagpatalinghog sundang lamang nimo ang ato ang mga pagtubag tingali unahon sa nato ang katong previous nga gipahayag ni Brother Samuel atong miaging Domingo nga iyang ipamatud-an nga ang Dios gayud tao kay ang uban manggong mga relihiyon doon na sab sila mga katarungan apan ang mga katarungan nga ilahang saysay usab kalabot sa Biblia dili kini inunta nga bugat tungod kay wa matay supak nga ang Dios Espiritu. Di matay supak ana mabasa man na sa Juan 4 bersikulo 23-24 dili man mosupak ang mga ministro sa PBCM ana. Ug ingon usab diadapit usab sa Lucas sa 24 kapitulo 24 ug 36 ug 39 ang Dios walay unod ug bukog wala man may mosupak ni ana giuyunan man na muna kay ngano
nabasa man sa Biblia. Usa ni tunguran si Brad Samuel, medyo nalit siya tingali sa iyang sakyanan. Mo kini karon ang ato ang tubagon padayon Brad Samuel ang imong tema natong miaging Domingo. Atong dugangan pa kay aron sa may baluan sa ato ang mga viewers o sa ato ang mga higala nga mga suking tigpaminawan nga dili nila ilansang ang Biblia. Kumo kay nakabasa sila nga ang Diyos Espiritu, ilan na lang dayong ingnon nga, tanawa Brad, klaro kaya na Brad, nga magpamatuod mo sa PBCM nga ang Diyos ninyo makita, samtang ang Biblia naghisgot nga ang Diyos Espiritu, walay unod ug bukog, nas Lucas 24. Wa may supa ka na, kay nga nung nabasa man sa Biblia, pero dili sabto na to, nga kumo kay naay nakasulat sa Biblia nga ang Diyos Espiritu walay unod ug bukog, diha na lang tataman. Kay sumala bitaw sa among mga pagtuon dinhi, dugay naman na namo gyud nga gitun-an dinhi, balik-balik na malanggali ni. Dili pwede nga ilansang nato ang balaan nga kasulatan nga diha na lang gyud taman, kay ang pagbasa gud sa Biblia dili ni ingon nga basta-basta lang nga pagka nakabasa ta, konklusyon dayon tao, klaro ka na Brad nga ang Diyos Espiritu, watay supak diha, pero dili sa tanang panahon nga ang Diyos nagpabilin nga siya Espiritu. Monet timan ang yun sa mga nagbasa sa Biblia, sama sa mga pastor, mga kaparian, mga ministro, diakono o kinsa pa na diha nga mga magwawali sa Biblia. Timan ang yun na ninyo, ayaw lansangi ang Biblia. Kinahanglan nga atong bahin-bahinon ang pagbasa sa Biblia. Kay nga naman, gitudlo mo na sa Biblia nga og magbasa ka dinhi majutay, dito majutay, aron himbalagungan og madakpan ang kamatuoran. Muna ang pamaagi. Muna mabasa na to Brad Samuel, basagan ni Brad Samuel ang Isaias kapitulo 8 bersikulo 20. Kung naabay gyud sa Biblia nga kung magbasa ta sa Biblia, kinahanglan nga musulti ta diha sa Biblia, dili kay kuhaon nato sa kaugalingong utok nato. Kay kung musulti ka nga wala nakabase sa Biblia, ang Biblia nag-ingon wa kay kabuntagon. Naabay mabasa nato Brad Samuel. Aniya Brad Cesar, basahon taning nakasulat sa Biblia nga kung magsulti ta nga gawas sa Biblia sa to pa dili binasi sa Biblia, wa gitay kabuntagon ana. Sumala sa atong mabasa sa Isaias sa iyang kapitulo 8 bersikulo 20, ang atong pagbasahon giingon ngadto sa kasuguan o sa pagpamatuod kung sila dili managsulti sumala nining pulunga, sapagkat matuod walay kabuntagon alang kanila. So sa to pa Brad Samuel, klaro kayo ang imong gibasa nga kung ikaw nga nagbasa ka sa Biblia, labi na kay nanudlo ka sa imong mga sakop membro sa inyong simbahan, pagka dili nakabase sa Biblia, wa kay kabuntagon ana. Kay kadaghanan ra ba sa mga pastor, mga ministro niya, daogon na bitaw ka, daogon ka sa mga istorya na mga daghang kayo mga pasikot-sikot ba. Pero lahi ang pagtulunan sa PBCM. Ang pagtulunan sa PBCM nga ni adini ang God the Holy Spirit nga may nagtudlo nga nagpakita kay mao man kana ang paagi sa Biblia nga doon na may gitawag og second child, kay ang unang bata mao man ang atong Ginoong Kristo ug ang kanang ikaduhang bata sa Ecclesiastes 4:15 mao man kana ang katumanan sa Espiritu Santo. Mo kana diha nga nining mga panahon na klaro kaayo nga kung magbasa ta sa Biblia kinahanglan diha gyud ipasibo gyud nimo da sa Biblia kung magpamatuod ka. Karon, unsa pa ang gipakita sa Biblia Brad Samuel sa Isaias 28:13? Unsa ba ang paagi sa pagbasa sa Biblia? Mupundo ba lang ta sa usa ka sitas, kapitulo ug bersikulo? Aniya Brad Cesar, kung kita magpamatuod pinasikad sa Biblia, kay doon naman ay kinanglan man nga magpamatuod ang tao. Pinasikad gid sa Biblia kay aron kadunay kabutagon. Pero sa diyang magpamatuod bukas Biblia, ang imong gipamatud-an diha ba lang tamang kas usa ka sitas? Ang paagi sa pagtudlo niyaw maing inyong timan-an mga mahal namo nga mga kaigsunan nga ang paagi sa pagtudlo pinasikad sa Biblia matod pa sa gibasa gisulti ni Brad Cesar ganina, dinhi majutay didto pod majutay. Muna ang paagi nga mo kuha ta sa diris daan tugon, mukuha po ta diri sa bag-ong tugon niyaw sa 28 sa Isaiah sayang kapit bersikulo 10
Unya ikama nato sa bersikulo 13 inyong patalinghugan gingon, kay kini mo ang sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo, lagda ibabaw sa lagda, ibabaw sa lagda nga dinhi majutay didto majutay. Nga tungod ni matutpas bersikulo 13, ang pulong ni Jehova alang kanila mao ang sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo, latid ibabaw sa latid, latid ibabaw sa latid dinhi majutay, o mo na didto majutay aron sila mangadto og mga hayang og mga bali kaning palid sa Biblia og hingbalag-ungan og hingdakpan. Oo, klaro kayo. Mo nang ipasabot sa Biblia. Busa kung nakabasa mo sa Juan 4:23 o 24 nga ang Dios espiritu wa kay supak diha kay ngano sa pinasugdan ba Brad Samuel. Iridi Brad Samuel ang Henesis 1:1 ug 2. Unsa ba ang pinasugdan sa Dios sa wa pa siya magpaila, sa wa pa siya nagpakita sa iyahang mga tinunan? Unsa ba ang kahimtang sa Dios sa diha nga inunta lugar nga wa pa siya nagpaila? Natong mga panahon na unsa ang kahimtang niya Brad Samuel? Niya Brad Cesar, ang kahimtang lugar sa Dios sa diyang wala pa siya magpailang adto sa mga tao, ang kanang gitawag siya espiritu pa siya og kahimtang Brad Cesar. Niya sa Genesis sa kapitulo 1 bersikulo 1 ug 2 inyong patalinghugan, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Ug ang yuta awaaw ug walay sulod ug ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa naong sa kailadman. Ug ang espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa naong sa mga tubig. Muna ang kahimtang sa Dios Brad Cesar sa pinasugdan, espiritu pa siya og Kahimtang. Oo. Pero dili sabton nga diha lang ta sige basaan ng Henesis. Inyo sa paklion ang ubang panid sa Biblia kay ang paagi lagi sa Biblia kung magbasa ta dinhi majutay didto majutay, mubasa ka sa tugon, mubasa po ka sa bag-ong tugon. Mo nang paagi sa Dios nga gitudlo diri nato kay kining Biblia gibilin man para ato ning tun-an, para ato ning tan-awon kay dinhi nining Biblia dinhi nato makaplagan kung unsa ang mga kasaysayan nga nakalatid o kasaysayan sa Dios o ang paagi sa Dios dinhi sa kalibutan. Kay wa magud hibalo ang ubang mga ministro mga pastor, mga kaparian kay ang ila lang butuo lang ka ng Kristo luwas ka. Di mo na may mao. Kinanglan imuhang basahon ang mga panid sa balaang kasulatan, ang ubang mga balaang kasulatan Brad Samuel kini atong gipangbasa. Dili man nila ni basahon God ngano man mo kontradik sa ilahang doktrina. Busa kita lamang ang makahimo sa pagbasa ini tungod kay kini mao man ang pamaagi sa Dios nga may bawaan sa mga katawhan unsa ang sistema ug unsa ang paagi sa Dios sa iyang pagpadayag dinhi sa kalibutan. Muna ang ato ang nakita diha Brad Samuel karon walay supak nga ang Dios espiritu sa pinasugdan. Mo kana ang nakita natong pahayag sa Biblia. Pero ang pangutana Brad Samuel, sa pinasugdan ba ang Dios? I-ready ang Isaiah 45. Sa pinasugdan ba Brad Samuel? Ang Dios ba sa unang kapanahunan dugang kining pamatuod Brad Samuel no? Sa unang kapanahunan ang Dios mismo ang atong Ginoong Jehova kay wa pa man ni Kristo anang panahon na kay daang tugon man ni atong gibasa kay ang kanang Kristo diha man sa ikaduhang panahon na sa New Testament man ang iyahang kasaysayan diha. Pero kay ato man nakita nga ang Dios diha man siya ibabaw sa naong sa mga tubig. Sa to pa espiritu siya sa kahimtang. Di ta supak diha anang bahina Brad Samuel, di ba? Karon ang pangutana. Ang Diyos ba sa iyang kaugalingon sa pinasugdan nagtago ba gyud ni siya sa iyang kaugalingon? Wa ba gyud ni siya magpaila sa pinasugdan? Pero dili sabton kumo siya wala magpaila, kumo siya nagtago sa kaugalingon nga diha na lang gyud pirmi lagi siyang tago. Wa gyud siya magpakita dito sa iyang mga tinunan. Unsay ato mabasa sa Biblia Brad Samuel?
Ni Abra Cesar, atong kuhaan ang pahayag lugar sa Biblia kung ang Dios sa sinugdan kanang nawa ba siya magtago sa laktod nga pagkasulti, Bra Cesar? Ang tubag nga na ang Dios nagtago siya nga naman tud kay sa pinasugdan wala ka na siya magpaila sa mga tao niya. Sa 45:15 sa Isayas, inyong patalinghugan gingon, sa pagkamatuod ikaw mao ang usa ka Dios nga nagtago sa imong kaugalingon, o Dios sa Israel, ang manluluwas. Busa sa pinasugdan di ay katong Dios nga mao si Jehova, wala pa man to mailhe. Busa siya atong mabasa, nakuha na to ang payag nga tuod kay wa siya mailhe, tuod kay siya nagtago sa pinasugdan, mga mahal namo nga mga kaigsunan. Oo, nagtago siya sa iyang kaugalingon. Wa pa man siya magpailaan ng mga panahon na. Pero sa diha nga nagpaila na siya, siyempre, alang-alang. O dili nila itukan sa mga tao lugar sama sa mga alagad sa amahan nga mao ang Israel. Karon ang pangutana karon, kaysa pinasugdan ang Dios nagtago man siya siyang kaugalingon, wa siya hiilhi. Mamagani nga ang nagbasa sa Biblia nalibog sila nga ano man ni ha? Malibog gyud mo o wala mo'y magtutudlo nga Dios nga Espiritu Santo nga maoy mo pasabot ninyo. Mao man na ang diferensya god. Karon kay nagtago maday ang Dios nga amahan nga mao ang atong Ginoong Jehova. Ang pangutana, Brad Samuel, sa pinasugdan wa man gyud na siya magpaila, pero miabot ba gyud ang panahon, Brad Samuel, nga ang atong Ginoong Jehova nagpaila gyud siya sa iyang kaugalingon ngadto sa iyang katawhan nga mao ang Israel? Oo, niabot yun na ang panahon, Brad Cesar, nga gani dito gani magsugod, nga sa pagpaila niya dito gani magsugod ang pag-alagad sa tao o nagsampit ang tao ngadto kaniya. Sa basahon na to ang Biblia dinhi sa Genesis sa iyang kapitulo 4 bersikulo 26, inyong patalinghugan mga malnamo nga mga kaigsunan, ug kang sit usab na tao ang usa ka anak nga lalaki, ug gitawag niya ang iyang ngalan si Enos. Unya ang mga tao na nagsugod sa pagtawag sa ngalan ni Jehova. O sa pinasugdan nga nagtago ang Dios, wa pa siya nagpaila, pero niabot ra pug panahon nga ang mga tao nakaila na sa Dios nga naman kay matud pa sa dihang nataw lugar kanang diha nagpaila na siya ang mga mga tao siyempre nga nagpaila na siya, gitawag siya og Jehova, ug didto nagsugod ang pagtawag nila sa Dios nga kanang ngalana nga Jehova, sumara sa atong nabasa sa Biblia. Oo, mao gani nga kung wala ka ni ana mga prinsipyo ha, kamo nagbasa sa Biblia, dili ina ninyo matultulan unsa ang kasaysayan sa Biblia ug unsa ang kasaysayan sa Dios. Wa tay supak nga moingon mo nga Dios Espiritu sa pinasugdan. Wa tay supak diha. Uyon mi ana ang mga ministro sa PBC. Pero ayaw lansan nga ang Biblia nga diha lang ka magtuyok-tuyok anang nabasa ninyo sa Juan 1:18 o yung manasab sa Lucas. Ha? Mabasa man na sa 24 ngadto sa 36 ngadto sa 39. Busa dili na to lansangan ang balaan nga kasulatan. Kinahanglan ibahin-bahin na to. Karon sa panahon sa unang kapanahonan di patamulakbit kang Kristo, Brad Samuel. Sa unang kapanahonan ang Dios kay wa man nagpaila, kay nagtago man siya sa ang kaugalingon. Doon na ba'y tendensya, Brad Samuel, nga bisan pa ang mga tinunan sa atong Ginoong Jehova, nga tingog lang ang ilahang madungogan Ay, nabay mabasa, Brad Samuel, sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 9 o ato sa 13, Brad Samuel, unsa ang kasaysayan sa kang Adan o kang Iba. Nakita ba nila ang Diyos? Aniya, Brad Cesar, basahon na to kini nakasulat sa Biblia kung kanang bisan taliwala nga wala nila kit ang Dios. Nabati ba nila ang tingog? Nga muna ang tingog sa Dios. Yaw, sa Genesis ay mong giingon nga sita sa kapitulo 3 unya bersikulo 9 ang sa sumpay atong pagbabasahon. Giingon din og Jehova nga Dios nagtawag sa tao ug
ug nag-ingon kaniya, hain ka mo na ang pangutana lugar Sa Dios, ngadto ni Adan ug ni Eva. o ngadto sa tao nga iyang gihimo. Pahimutan dito sa Eden. Oo. Og mitubag siya, hingdunggan ko ang imong tingog, matud ba ang tubag sa kanang Ni Adan ug ni Eva. Ni Adan ug ni Eva. Sa tanaw og mitubag siya, hingdunggan ko ang imong tingog sa tanaman ug nahadlok ako, kay hubo ako ug mingtago ako. Ug miingon siya, kinsa ba ang nag-ingon kanimo nga hubo ikaw? Matud pa sa Dios. Mikaon ka ba sa kahoy nga gisugo ko kanimo nga dili mo pagakanon? Matud pa. Ug ang tao miingon, ang babae nga gihatag mo kanako nga akong igauban, siya naghatag kanako sa kahoy ug mikaon ako. Og siuba nga Dios nag-ingon sa babae, unsa kining imong gibuhat, ug nag-ingon ang babae, ang bitin naglimbong kanako ug mikaon ako. Busa sa atong natagad na Cesar nga nining punta tuha, nabati sa tao ang tingog sa Dios, nga katong Dios nga nabati niya nga tingog mao kadto si Hiuba sumala sa atong nabasa sa Biblia. Oh, klaro kayo, nga tingog lang. Ug bisan pa gani sa panahon kang Moises, Brad Samuel, dito sa Sampini, tingog gahapon ang nabati ni Moises na itong mga panahon na. Bisan pa sa kang hari Nabucodonosor. Atong basahon gani, Brad Samuel, unsa ba ang nahimo nga nahitabo sa panahon kang hari Nabucodonosor nga tingog lang. Basa ang Daniel kapitulo 4 bersikulo 28 nga ang tingog lamang ni hari Nabucodonosor ang mao ang nabati niya diha sa Dios, wala pa siya nagpaila ang Dios na anang mga tungura. Aniya Brad Cesar, basahon na to ang nakasulat sa Daniel. Okay. Sa iyang kapitulo Kapitulo sa Daniel kapitulo 4 kapitulo 4 verse Cesar, unya bersikulo 28. 28. Natos 34. Unya antod sa 34 ang atong pagbasahon gingon dinhi sa 28 tasugod. Kining tanan midangat kang hari Nabucodonosor. Sa tapos sa 12 ug 2 ka bulan, siya nagalakaw didto sa palasyo nga harianon sa Babilonia. Ang hari misulti og mingon, dili ba kini mao ang dakong Babilonia nga akong gitukod aron mahimong puloy-anan nga harianon? Pinagi sa kusog sa akong gahom ug alang sa dungog sa akong pagkahalangdon. Matud pa mo kanay pahayag lugar ni hari Nabucodonosor sa 31. Sa diha pa ang pulong sa baba sa hari, may usa ka tingog nga nahulog gikan sa langit nga nagaingon, o hari nga Nabucodonosor, kanimo gipamulong ang gingharian, mibulag kanimo. Og ikaw matud pa pag-aabugon gikan sa mga tao ug ang imong puloy-anan igatipon sa mga mananap sa kapatagan, mapugos ka sa pagkaon sa balili sa mga baka ug sa makapito ipaagi kanimo kini hangtod ikaw makaila nga ang halangdon o yamot nagahari sa gingharian sa mga tao ug naghatag niini kang bisan kinsa nga iyang hinguyunan. So bisag diha lang Brad Samuel, klaro sa kayo. atong natagad ba si San? Nga, dahil tingog nga nadungog gikan sa langit na. Oo, ni nga Nabucodonosor. ni hari Nabucodonosor. Oo. So na nang punto ha Brad Samuel, ang uban man gud nga tanawa gud Brad, tingog ra manggali nang nadungog, so dili lagi makita ang Dios lagi, mabitaw na lagi kay nganong gud diha ra magud mo stop gud, di magud mo mabasa sa ubang mga bersikulo o kapitulo. O kay sa atong nabasa sa Biblia ba si Sar, dili ga pwede nga sa pagbasa nimo sa usa ka bersikulo di ara kataman. Ang paagi sa Biblia dinhi madyutay, didto madyutay, sila mga hayang og hibang Lagungan. O hindakpan. O hindakpan. Busa gamit ta mubasa tas daang tugon, mubasa pud tas bag-ong tugon aron pagpiho nga ang atong gibasa insakto, ang atong gibasa nga mo'y makahatod kanato ngadto sa kasayuran. O sa kaluwasan po. Kay oo. daghan na barong magwawali nga. Di ba tanan magwawali Brad Samuel nga mutugas tinuod. Tinuod ka na ba Cesar? Ang uban na bang magwawali ay ang giapas nila personal nga interests ba. Ano bitaw maningong makatiyam-tiyam bitaw? Mo man nakaroon din ha.
na. Pero ang pagtiyam-tiyam, wa may problema na kung ang imuhang pagtudlo sa Biblia Sakto. gusto. Tingog Dili ka na. kay ang imuhang kuan giampas lang tungod kay inaa kay sweldo nga madawat sa imuhang pagkapastor, sa imuhang pagkaministro. Dili na may mao. Ha? Mga higala ug mga kaisuunan karon ni ata. Kay ang Dios nakita manato nga sa pinasugdan wala siya nagpaila. Ha? Wala gani siya hiilhi. Dunay panahon nga tingog lang ang madungog sa iyahang mga alagad. Ang kahimtang sa Dios angay ninyong mahibaw-an basig kamo mga pastor wa mo mahibalon ini mga sitasa idugangan na mo ang inyong kaalam kay basin og wala mo ani ba. Kaya kini amo ang pagtudlo, pagdugang sa kaalam nga gitudlo sa Dios nga Espiritu Santo, Divine Master Tomas Eugenio Senior. Naunsa pa ang atong ikadugang, Brad Samuel, kay sumala sa atong nabasa nga ang Dios sa pinasugdan Espiritu siya, unya tingog lang ang iyahang ipadungog kadto sa mga katawhan niya, pero not all times nga ang Dios pirmi na lang yun, espiritu siya, not all times nga ang Diyos, tingog na lang yun ang madungog. Mamaniwa nila mabasa gud ang Biblia, Brad Samuel, pero ni ata. I-ready, Brad Samuel, ang ikaduhang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 39, ngatos 41. Pila ba kaklase ang lawas? Pila ba kaklase ang lawas sa Diyos? Muni ang atong idugang nga itudlo nato ngadto sa mga pastor, mga ministro, mga pare o sa mga Catholic faith defender kay dili ni kadunggan bisan diha sa simbahan sa pagmisa dili ni madunggan sa mga nagsimba. Dinhi lamang madunggan kana ninyo sa mga ministro sa PBC nga niya ang Holy Spirit nagtudlo kung unsa ang pamaagi, unsa ang kasaysayan sa Dios sa iyang pagpaila dinhi sa kalibutan. Pila ba kaklase ang lawas sa Dios, Brad Samuel? Sumala nga atong mabasa sa Biblia. Sige, basa Brad Samuel. Biblia mong ibasa ha? Cesar, basahon ta. Dili ni kay tablia nga muhang gibasa, dili ni putos tablia, Biblia gyud. Basagan ni Brad Samuel. Basahon ta, Brad Cesar, ang kasulat sa Biblia no sa unang Korinto Kapitulo 15 sa iyang kapitulo 15 Versikulo versikulo 39 ngatos 41. 39 sugod hantod sa 41. Okay. Atong kuan og pahayag sa pangutana ni Brad Cesar. Niya kung pila ba kalawas o Bilang matang kamatang ang lawas sa nga Dios sa gikuan sa iyang kaugalingon. sa iyang kagalingon lugar sa Dios. Oo. Sa 39 sugod kay wala man nagsama ang tanang unod kundi adunay usa ka matang sa unod ang alang sa mga tao ug lain ning mga unod alang sa mga tao ug lain ang alang sa mga mananap ug lain pud ang alang sa mga langgam ug lain ang alang sa mga isda unya adunay mga lawas nga langitnon ug aduna usab laing ni aduna usab ing mga lawas nga yutanon. Oo. Apan lain ang kasanag sa mga langitnon ug lain usab ang kasanag sa mga yutanon. Lain ang kasanag sa adlaw ug lain usab ang kasanag sa bulan ug lain ang kasanag sa mga bituon ug kay ang usa ka bituon lahi man ug kasanag sa laing bituon. Oo. Sa 42 gingon. Maingon man usab ni ana ang paggabanhaw sa mga patay ang lawas nga igatisok madunutra apan ang lawas nga unya pagabanhawon dili madunot. Sige, padayon. Una sa 43 kini igatisok sa kaulawan apan kini pagabanhawon ug unya diya sa kadungganan kini igatisok nga mahuyang apan kini pagabanhawon unya nga makagagahom
kini igatisok ingon sa lawas nga lawas nun. Apan kini pagabanahon ingon nga lawas nga espirituhanon. Kung aduna may lawas nga lawas nun, aduna man usab ing lawas nga espirituhanon. Sa dihalan tamad ba Samuel? So doon ay pag-differentiate. Ha? Doon ay lawas nga espirituhanon. Doon na po'y lawas nga yutanon. Kana bang tao ba sa kahimtang? Nganang tao. Ya, kanang espirituhanon, kanang espiritu sa kahimtang nga dili makita. Ingon ana ang sistema sa Dios. Ha? Pwede magpakita. Pwede siyang magpakita. Pwede po siyang di magpakita. Kay lawas man siya nga espirituhanon, doon na po siya lawas nga yutanon. Yutanon o tawahanon. Tawanon. Mao na ang pagi nga gitudlo sa Biblia, duha ka klase. Karon ato namang dugangan bad Samuel. Si Jehovah ba nga wa masabti sa mga nagbasa sa Biblia? Si Jehovah ba tao ba sumala sa Biblia? Be, basahan Oh, ko iya, Brad Cesar. May nang atong pagkabasahon kay nagtuo man ang atong mga higala nga ang Dios nga mao siya ba espiritu ra gyud ni og kahimtang. Pero sa pinulugan espiritu, pero miabot pud ang panahon nga nagpaila siya ingon nga tao sumala sa atong mabasa sa Biblia. Niyaw sa Exodus ang kapitulo 15 bersikulo 3 ang atong pagkabasahon aron ta makadagyot og oras dito ta stress. Si Jehovah mao'y tao sa panggubatan. Si Jehovah mao ang iyang ngalan. Si Jehovah di ay Tao? sa pinasugdan Espiritu siya. Pero miabot po ang panahon nga nakita siya sa tao. Nga ingon nga tao sa mala dili yun ingon nga tao. Tao gyud. Sumala sa atong nabasa sa Biblia. Oo. Ingon ana ang kahimtang sa Dios duha. Lawas nun nga espirituhanon o tawhanon nga lawas. Kibali. Mo na ang gitudlo sa Biblia. Manong uban maglibog sila nga ano na man na. Supak ko din na nimo. Kung nakalatid man sa Biblia nga duha ang pagpaila sa Dios. Lawas nga langit nun, lawas nga unod nun. Tao ba sa kahimtang ba? Si Jehovah, tao sa panggubatan, o Jehovah ay ang pangalan. So, unsa man si Jehovah sa iyahang lawas nun nga ingon nga tao. Dili tao nga tawhanon, unod nun, kundi espiritual nga pagkatao. Mao na ang kahimtang sa Dios, espiritual nga kahimtang. Pero pwede po siya nga magpakita ingon nga tao. Nasabtan na ninyo, kamo mga nagbasa sa Biblia, mga pastor, mga ministro, o mga katolik pitipender. Masigwa mo aning sitasa. Karon, si Kristo sa iyang kahimtang. Unsa ba si Kristo, Brad Samuel? Sa kahimtang, buhat 2:22. Unsa ba si Kristo? Brad Cesar, atong basahon, Brad Cesar, kung unsa si Kristo ang iyang kahimtang. Kay si Kristo sa atong nabasa sa 1:4 anak man siya sa Dios, diba? Pero ang anak sa Dios unsa man ni siya og kahimtang? Niya sa buhat siyang kapitulo 2 bersikulo 22 inyong patalinghugan mga malnamo nga mga kaigsunan ningon ini ang nakapahayag lugar sa Biblia matud pa sa atong mabasa sa bersikulo 22 mga tao sa Israel patalinghugin ninyo kining mga pulunga. Si Jesus nga nasaritnon, tao nga gipanghimatud-an kaninyo sa Dios, pinaagi sa gamhanang mga buhat ug mga kaybulungan ug mga ilanan nga gihimo sa Dios, pinaagi kaniya sa taliwala ninyo sumala sa inyo nang nasayran. Unsa si Kristo, Brad Samuel? Tao nga gipanghimatud-an lugar sa Dios. Karon. Kay tao man si Kristo. Ato nang nabasa ang pangutana sa iyahang lawas nun nga kahimtang si Kristo. Unsa ba ang iyahang lawas? Kay tao man siya. Basahon ko ang tubag gapon sa Biblia ang Pilipos kapitulo 2 bersikulo 5 ngadto sa 10 ang ato ang pagbasahon nagingon. Batuni diha kaninyo matud pa sa akong gibasa. Kining hunahunaa nga mabatunan ninyo diha kang Kristo Hesus nga bisan tuod siya naglungtad diha sa kinaiyas sa tao sa Dios
Siya wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios. Ingon nga usa ka butang nga pagailugan, hinunua gihawasan niya ang iyang kaugalingon diha sa iyang pagsagop sa kinaiya sa ulipon diha sa iyang pagkahisama sa mga tao. Og sa nakita siya diha sa dagway nga tawhanon, siya nagpaubos sa iyang kaugalingon og nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon. Oo, bisan pa sa kamatayon diha sa cross, tungod niini ang Dios nagbanahaw kaniya sa kahitasan og mihatag kaniya sa ngalan nga labaw sa tanang mga ngalan, aron nga sa ngalan Hesus ang tanang tuhod mga piko dito sa langit dinhi sa yuta og sa ilalom sa yuta. Sa ato nang nakitang pahayag sa Biblia, Brad Samuel, nga bisan daw si Kristo, doon na siya kinaiya sa pagka-Diyos. Apan wala siya mag-isip, nga ingon nga siya Diyos. Gihawasan gani niya ang iyang kaugalingon diya sa iyang pagsagup sa kinaiya sa ulipon. Nagpaubos pa si Kristo, bisag Diyos siya, pero nagpaubos gid siya sama siya sa ulipon. Diya sa iyang pagkahisama sa mga tao, nagpaubos gid tao natong Ginoong Kristo bisan siya naa ang iyang pagka-Dios. Og nakita siya diha sa dagway sa tawanon, siya nagpaubos sa iyang kaugalingon og nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon. Bisan si Kristo Dios, wala sa mag-isip nga siya Diyos, kay gani gipaubos niya iyang kaugalingon. Bisan taliwala nga siya Diyos, wala di siya nang hambog sa iyang kaugalingon. Ako Diyos ba ako ha? Nagpaubos siya. So ato nakita nga si Kristo tao, pero ang pangutana, unsa mang matanga nga lawas ang atong Ginoong si Kristo, sama ba nato nga madunot udlon dili? Ang lawas sa atong Ginoong Kristo balaan, dili sama sa taong ordinaryo nga udlon mabaho, pero ang atong Ginoong Kristo tao siya na ay lawas, apan ang iyahang lawas langitnon nga lawas kay wa man siya giulod, wa man siya mabaho. Mga ang kahintang sa atong Ginoong Kristo sama usab sa amahan niya. Ang iyang amahan tao, apan espirituhanon nga lawas. Doon na po siya personal sa iyang kaugalingon nga tao sab siya, kay gani pa man ang Israel nakakita gyud sa amahan, sumala unya ni sa atong pagtuon karon. Basaha gani Brad Samuel ang Hebreanon kapitulo 10 bersikulo 5. Si Kristo ba siyang kaugalingon, giandaman ba siya lawas? Ha? Nga balaan sa Dios? May basaha gani Brad Samuel? Aniya Brad Cesar, basahon na to ang nakasulat sa Hebreanon sa iyang kapitulo 10, bersikulo 5, ang atong pagbabasahon giingon. Tungod niya na sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan, siya mingon ang mga halad o mga gasa, wala mo tingwa kunili usa ka lawas kanako imong gitagana. Sa mga halad nga sinunog, sa mga halad tungod sa sala, ikaw walay kahimuot. O niya mingon, ako tanawa, ako mianhi pagtuman sa imong kabubuton o Dios. Sumala sa inyong sulat may tungod kanako diya sa basahon nga linukot. Sige. Unya sa bersikulo 8, sa iyang pagingon sa unahan, ikaw walay magtinguha ni may kaymuot sa mga halad ng inihaw, ug sa mga gasa, ug sa mga halad nga sinunog, ug sa mga halad tungod sa sala, kini gihalad tuman sa kasuguan. Siya midugang sa pagingon, tanawa ako miyani sa pagtuman sa imong kabubuton. Ang nauna iyang gibungkag, aron ang ikadua iyang pagkatukuron, ug pinagi sa mong kabubuton kita nangahinlo gikan sa sala, pinagi sa makausara ug dayon nga paghalad sa lawas ni Kristo. Anhi bersama sagdihan na lang ha. Ang bersikulo 5 atong pabuk-atani. Kay nag-ingon man ko sa pangutana, si Kristo ba'y gandaman og lawas? Kaya iyang lawas dili ordinaryo eh. Ha? Sa iyang pagkamatay, wa siya nabaho, wa giulod, kay ngano ang lawas ni Kristo espiritual. Espirituhanon, dili ordinaryo nga lawas, balaan.
Mo manggani nga giingon siya sa wa paday si Kristo sa kalibutan, giandaman na siya og lawas sa iyang langitnon nga man nga mo ihatag niya kang Kristo, mo hinungdan nga si Kristo sa iyang kamatayon, wala siya giulod, wala pod siya nabaho. Kay giingon man sa 5 tungod na anak sa pagtunghan ni Kristo sa kalibutan, siya miingon, ang mga halad inihaw og mga gasa wala mo tingwa kundi usa ka lawas kanako imong gitagana. Ug gitagana ana day siya sa iyang langitnon nga man og lawas. Dili ordinaryo nga lawas. Ha? Dili sama nato nga og mga matay ta, mabaho ta kay karne ta, pero si Kristo dili ingon ana. Mao manggani nga sa atong pagtuon karon, duha ka kahimtang ang lawas sa Dios, spiritual being ug lawas nun. Pero ni ata bisan gani napamatay oras Brad Samuel, dinhita sa manulunda Brad Samuel. Daniel 9:21-23 Brad Samuel, atong ipakita nga sa mga tao ang manulunda ba sa iyang kahimtang, unsa ba pud ang manulunda sa iyang kahimtang, spiritual being ba pud siya? Daniel 9 versikulo 21-23. Anya Brad Cesar, atong basahon ang nakasulat sa Daniel kung ang manulunda spiritual ba ni o spiritual ba ni siya o kahimtang Lawas sa, nun. o lawas nun nga espirituhan nun o lawas nun nga gisgutan sa Biblia. 9 atong pagbasahon sa Daniel sa iyang versikulo 21 20 ato 23. 21 hantod sa 23 gingon. Oo, sa nagasulti pa ako sa pagampo ang tao nga si Gabriel nga akong hikitaan sa pananawon sa sa sinugdan sanglit gipalupad sa makusog mihikap kanako sa panahon nga haduol na ang panahon sa paghalad sa kapunon. Okay. O si Gabriel, kanis Gabriel manulunda o anghel man sa kasaysayan. Sa 23. O sa 22. Okay. Ug ako gipasabot niya ug nakigsulti kanako ug mingon. O Daniel, ako miani karon sa paghatag kanimo sa kaalam ug pagsabot, ningon si Gabriel ngadto ni Daniel. Sa sinugdan sa imong mga pagpangaliupo, gipagula ang sugo ug ako mianhi sa pagpasugilon kanimo kay ikaw ginahigugma gayud pag-ayo busa palandunga ang pulong ug sabta ang pananaon. So diha lang taman Brad Samuel atong dakpon kung unsa ni si Daniel. Sa imong gibasa sa 21 nag-ingon, oo, sa nagasulti pa ako sa pag-ampo ang tao nga si Gabriel. Unsa day si Gabriel tao? Ngaron ang pangutana, kay tao man si Gabriel, unsa mang matanga sa iyang pagkatao? Tawanon? Udlon, mabaho? Dili. Espirituhanon nga lawas. Si Gabriel, pero tao siya. Dili mahikap, dili makita, pero og magpakita, pwede po na niya. Kay ang manulunda, gihatagan masab sila og gahom sa Dios nga mahimo silang magpakita. Ay doon na ba tayo prueba nga si Daniel nagpakita yun siya in person ngadto ni Maria? Oo. Basahan nga ni Brad Samuel ang Lucas Kapitulo 1 kung si Daniel nga usa ka manulunda nagpakita ba yun siya ngadto kang Maria nga lawas nun gayod. Sige, basa ang Lucas Kapitulo 1 versikulo 26 ngadto 38. Ania Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Lucas sa imong Ginoo nga sita sa bersikulo 26 sa kapitulo 1. Ug sa ikanom kabulan ang manulunda nga si Gabriel gipadala gikan sa Dios ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlan og Nazaret ngadto sa usa ka dalagang birhen nga pagasunon sa usa ka lalaki nga ginganlan si Jose nga kaliwat ni David ug angalan sa dalagang birhen mao si Maria Musa sa atong natagad Brad Cesar Miadto si Gabriel dito Ngadto kang sa Birhen Maria. Unya karon pag-adto dito, wa dito lawas. No, pero lamang ang lawas ni Gabriel dili sama nato nga udlon mabaho espiritual nga lawas. Ang gisgutan sa Biblia nga ang lawas ni San Gabriel espiritual karon
Naaba sa Biblia nga ang manulunda espirituhanon gud siya nga langitnon gud na siya. Basagan ni Brad Samuel ang Hebrewanon. Brad Cesar, basaw na Kapitulo to 1. ang nakasulat sa Biblia kung ang manulunda espiritu ba na siya o Kahimtang? niya. Sa Hebrewanon sa ang kapitulo 1 versikulo 13 o 14 mga malamo nga mga kaigsunan inyong patalingugan apan ginsabang manulundaa ang iyang giingnan. Lumikod ka sa akong tuo hangtod nga ang imong kaaway mahimo ko ng tubanan sa imong mga tiil. Dili ba silang tanan mga espiritu man lamang nga sulugoon nga gipadala aron sa pag-alagad alang sa kanilang nga maoy nakapamanunod o nakapanunod sa kaluwasan musa dunay Ang manulunda di ay manulunda Cesar gitawag siya o spiritual kahimtang. Pero pwede magpakita kay imagine ka si Gabriel. San Gabriel nagpakita gali dito ni Birhen Maria gani. Ingon ana Nga tao. higala. Oo. Angay ninyong mahibawan ang Dios pakaha dili makahimo siya pagpakita sa mga tao. Ang manulunda gani nahimo gali niya nga nagpakita siya sa tao nga si Maria sa Dios na hinuon dili na hinuon niya mahimo nga magpakita siya ngadto sa mga tao. Magunay dakong di malas ninyo kamo bitaw nagbasa sa Biblia bitaw. Sa Biblia guna Brad Cesar ang dili mahimo sa tao mahimo guna sa Dios. Basa ba Samuel Mateo 19? Basaw na to. Sa 19 sa ang kapitulo 26 mabasa na to na. patalingugan mga malnamo nga mga kaigsunan matupa si Jesus mitubag kanila. Umingon kanila sa tao dili kinay mahimo apan sa Dios ang tanan mahimo. Musa Kita mo? kung ang manulunda nakapahimo siya nga Nagpakita. tao nga nagpakita siya ingon nga tao ang Dios pod mahimo niya tanan Kay? nga tungod kay siya Dios man sumala Mahimo sa niya ang tanan butang. Muna diha ang ato ang natagad sa Biblia. Ayaw ninyo muingon mo nga sayop man ang pagwali sa mga ministro sa BBC, may nagpaila sila tao. Sa ang imong ang imong kuan. Dios, iro. Laruha po na ninyo. May kayo mumingon, Kristo tao. Kung saan dito gilansang, dito tao. Biasa madapit ang maingon mo espiritu. What ay supak diha? Nga ang Dios pwede nga magpakita, pwede pong dili magpakita ayon lang sa nga Biblia. Nga kung mo nakabasa mo nga ang Dios espiritu, dili na lagi na pwede magpakita. Mo man nakadaot ko ninyo go tanawa di pagiling lang ninyo ang inyong mga membro diha sa inyong iglesia. Diha dili ra ba na ninyo gamiton ni mga sitasa ngano man. Mabunggo ang inyong doktrina. Apan ang pagtulunan sa PBCM way kurok hadlok nga mosultis ka matuoran be hagiton ta mo kamong tanan nga nagbasa sa Biblia mga pastor mga ministro mga pari ug uban pa i-refute nga sayop ang among hubad sa Biblia. Ang numero namo 0955113811. Usbo namo ang among numero 0955113811. Supaka kung sayop ba ang amuang mga sitas, bitas ba sa inyong pagsabot? Mana magtigi ta ba? Kay kamo maayo kay mo. Maayo ka mo sa inyong mga sakop, inyong gipanghiluan nila mga utok, wa magkadimao ang inyong pagtudlo nga tus mga tao, nga inyong ipatuo nga ang Dios dili gyud makita. Samtang nga Biblia nagtudlo nga ang Dios makita, samtang kamo usab pilit kayong maingon sa inyong mga sakop nga Dios dili makita unyag naa na hinuoy Dios nga magpakita mo nagdi gyud mo mutuo sama sa atong Ginoong Kristo. Sa pag-anhin ni Kristo wa gyapon siya tuo nganuman ingon na ana na ang nakalatid sa Biblia nga kun ang Dios magpaila di gyud ang tao mutuo. Kay nabitaw nas Biblia ang Espiritu Santo kumani ang kalibutan dili makakita ni makaila kaniya kisam ng kalibutan nga dili kaila. Mga tao nakalatid na sa Biblia nga ang mga tao pag-abot sa Espiritu Santo dili gyud siya tuhuan. Lamang dunalay mga pipila lang ka mga tao nga diin tinawag sa Espiritu Santo nga maoy mo padag sa kamatuoran. Bahalaan mo mutuo mo sa dili pa maabot ang dakong katalagman sa kalibutan. Ang Dios naghatag na kaniyo og giya kung asa mo paingon. Pero magmagahi mo sa inyong ulo, narana ninyo kay kita do naman tay libertad, naman tay kagulingon nga hinunta nga freedom of religion. Pero ayaw ninyo og hikalimti. Nga kini nga mo mga pagwali
Wala kami suhuli, maski 5 centavos. Kami pagani ni Brad Samuel in taon, nag-amot-amot pagod in taon para lang maipapadayon kining programa sa mga lingitong lamdag si kinabuhi. Ug ako sabi yawag Brad Samuel, dili nga ato pagpakilimos. Yawag sa nato ang ato ang mga kaigsunan nga mga espiritual. Dinhi na ta maghiusa. Katong nagtuo ni Master, dinhi ta katong mga spiritual division, dinhi na ta. Mag-usa na ta dinhi. Ayaw magtutuo anahang mga pastor, mga ministro, ug uban pa nga mga magwawali sa Biblia. Adtong mga spiritual division, kini sagupan ninyo ang maong pagtulunan sa spiritual division nga mao ang PBCM kun Philippine Benevolent Christian Missionaries nga gipanguluhan sa lingit ni matutodo Divine Master Tomas A. Eugenio Sr. I-repute ninyo sa iyo pa nga mong paghuban. Kami lamang ang naghisgot na ini. Walay laing pundok. Kaya ang kasagaran karon sa nagkayang reliyon, ang ila pagtudlo nga sa mga tao, nga ang Diyos di yun makita. Unya ra kuno makakita ang tao, mamatay na sila. Huwag kay kakita buhi pa. Ha? Mo manaron diha ron ang problema. Busa, giawhag nako ang mga spiritual division nga nakaroon naglantaw o iba naminaw sa radio station, diri magpasakop mo. Mag-usa ta dinhi. O ang among programa 26 na kanagalae mga radio station gituyo kana sa mga membro. Nagamot-amot ang mga membro para lamang may tudlo ang kamaturan sa Espiritu Santo. Divine Master Tomas A. Eugenio Sr. Mausab yawhag sa namo ang mga membro sa PBCM. Suportahe ninyo ang pagtulunan sa PBCM dinhi sa DYLA. Kay kami diri in taon nagamot-amot in taon mini Samuel uban sa mga kaigsuunan para lamang makabayad mi sa radio station kay pobre in taon apan dato kini sa kamatuoran. Pobre sa tawanon apan dato sa kamatuoran mao nang tinuod. Mo nagyawhag nako Brad Samuel nga kadtong mga membro sa branch number 25 ug nagpatalinghog mo tabang kamo sa programa dinhi sa DOLA aron may papadayo nato ang pagmantala nato dagang master aron nga sa dili pa maabot ang paghukom sa Dios niining kalibutan mao ikatulong gubat sa kalibutan kita aduna na kitay inuntang agi kay matud pan master kanhi sa una kamo mga membro sa PBCM o dili na mo makalugar sa inyong pagmisyon tabang na lang mo sa radyo tabang na lang mo sa mga magwali aron kay kanang tingog sa mga wali mao ra pud ang tingog ninyo mao nga suporta na lang mo sa radyo bahalag pila lang mapiso maduos diha mao lang ang among gipangliupo nga magpadayon unta kining programa sa radyo dinhi sa DWLA kamo mga branch number 25 gihangyo na mo kamo bisan pa sa mga kaigsuunan karon nga dunay tubig-tubigan tabangi ang programa ni Master aron magpadayon kita dinhi sa atong programa dinhi sa syudad sa Subo di ta magpakaulaw kay kami nga mga magwali ni Master wala may tulog halos para lang maialagad ang Diyos nga Espiritu Santo maila nga tibuok ka kalibutan kay kini tibuok naman ning kalibutan ang pagpadayag karon kay makita na makita sa internet o sa Facebook mao mangani mao ni ang giingon ni Master sa una nga ayaw ninyo ang PBCM putla kay ang PBCM international mao na kini karon mga igsuon namo diha sa spiritual division busa di may mahadlok ni malisang biblikal lang ta away ta sa Biblia away ta sa pagsabot sa Biblia uli may mahadlok kay nganuman na ang Dios nga naguban ka namo maura na ang amo ang ikagarantiya diha ninyo mao kana ang amo ang mga awhag karon padayon ta Brad Samuel kay duha day kamatang ang lawas sa Dios espirituhanon ug tawhanon sama usab sa manulunda pwede ang Dios magpakita pwede ang Dios dili magpakita tungod kay ang tanan nga mga butang mahimo man sa Dios karon di ata sa amahan ang amahan ba Brad Samuel sumala sa Biblia Dios ba siya? Sumala si Isaiah 43:10 Brad Samuel. Aniya Brad Cesar, ang Biblia mo ay kuha na tong payag kung ang Dios nga amahan nga mo siya ba Dios ba ni siya usab sa sumala pa nato sa Biblia. Sa mapamatudan nato sa Biblia o Dios kini mga mahal namo nga maksunan tao gawas natong nabasa kaniya siya tao unya usab gawas siyang pagkatao Dios po ni sumala sa atong mabasa sa Biblia sa 43 sa ang kapitulo 10 inyong patalingugan giingon
mingon, kamo mo ang akong mga saksi, mingon si Yuba, ug ang akong alagad nga akong napili aron kamo makaila ug magtuong kanako ug makasabot nga ako mao siya una kanako, walay Dios nga nahimo ni aduna pay musunod kanako. Unya matud pa sa atong nabasa kun mangita og mo litra po litra nga ang Yuba Dios gyud niya ako pruebahan pag-usab dugang prueba sa Jeremias sa kapitulo 10 bersikulo 10 mga malnamo nga makaigsoon apan si Yuba mao ang matuod nga Dios, siya mo ang Dios nga buhi ug ang hari nga walay katapusan, sa iyang kasuko ang yuta mukurog ug ang mga nasod dili makapabilin sa iyang kasuko. Busa Dios ni nga tinuod mga malnamo Sa- kasunan si Jehova. Sa panahon sa Israel. Sa panahon sa Israel. Oo, ang unang pagpaila sa Diyos dito sa katawang Israel. Kay nabahin man ni sa tulo, Brad Samuel, di ba? Daghan man na natong gitunan din eh. tinuod Panahon na sa amahan, uno. Panahon sa ikaduha, si Kristo. O ang ikatulo, panahon sa Espiritu Santo. Naman na sa Biblia, nakalatin man na nga doon itutulo. Amahan, anak, Espiritu Santo, kurang uban, bulalis lang. Kay mo po ilang sinaptan, wata makuha na, wata mahimo na, kunin na na ilang prinsipyo. Pero tataw kay Biblia, nga tulong isgutan, amahan, anak, ug Espiritu Santo. Karon, kay si Jehova, Diyos man. Pangutan-untan ni si Jehova, doon na ba si Jehova mata? Kay tao ko. Okay, ug moingon ka gur espiritu na di makita, pero atong susun Biblia, si Jehova ba doon na ba'y mata? Basahon ta sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 15 nagingon, diha nga bayawon ninyo ang inyong mga kamot, taguon ko ang akong mga mata gikan kaninyo. Unsa? Si Jehova sa diha daw nga bayawon daw sa mga tao ang ilahang kamot, matud pa sa Dios, taguon ko ang akong mga mata. So naay mata si Jehova, gawas nga dunay mata. Unsa pa? Sa Isaias 49 kay oras sa milato na lang ni ikuan. Sa Isaias 49 bersikulo 22, unsa ang ato mabasa po dere? Nagingon, mao kini ang giingon ni Ginoong Jehova niya karon, bayawon ko ang akong kamot. Nanay kamot ngadto sa mga nasod, ug iugbo ko ang akong bandila sa mga katawan ug ila nga pagakuguson sa ilang sabakan ang imong mga anak nga lalaki ug ang imong mga anak nga babae, sungayon sa ilang mga abaga. Naay mata, naapoy gitawag og kamot. Unsa pa, Brad Samuel? Exodo 33 bersikulo 21 23, Brad Samuel, gawas nga ang Dios dunay mata, dunay kamot, dunay bay likod ang Dios, sumala sa ato mabasa sa Biblia. Diya Brad Cesar, basahon na to ang nakasulat sa Exodo. Exodo 33 Sa iyang kapitulo 33 bersikulo 21 ug 23. Aniya Brad Cesar, basahon ta ang gingon mong sita sa 33, 21, 20 hantod sa 23. Ingon ini. Juan, Deuteronomio, Exodo 33, bersikulo 21 o 23. 21 o 23. Aniya Brad Cesar, 21 o 23 sa kapitulo 33 gingon, og si Jehova mingon, aniya karon adunay dapit haduol kanako, ug ikaw magatindog sa ibabaw sa bato, ug matabo nga samtang ang akong himaya wagi nga igabutang kog ikaw sa usa ka liki sa bato, o pagatabunan ko ikaw sa akong kamot. Napoy kamot ang Dios hangtod nga musaylo ako, o pagakwaon ko ang akong kamot, o ikaw makakita sa akong likod apan ang akong naong dili hikitan mo sa ang Dios. Doon na siya'y kamot nga igitabon niya sa bato, unya sa diyang gikuha niya ang kamot nga gitabon sa bato, nakita ang iyang likod. Karon niya pa dugangan ta pa. Ikaduhang Samuel isulat mga pastor, mga ministro, mga pare ug babang katulig pitibender, maingon mo nga Dios Espiritu ngano nam lagi likod, nalagi kamot. Naman lagi dalunggan. Unsa pa? Dere, ikaduhang Samuel 22 bersikulo 7 ug 9 unsay pagingon dere. Sa akong kasubanan ako mitawag kang Jehova, o ako mitawag sa akong Dios, ug hindunggan niya ang akong tingog gikan sa iyang templo, ug ang akong pagtuaw midangat ngadto
ngadto sa iyang mga igdulungog. Unya ang yuta nauyog og mikurog. Ang mga patukuranan sa langit minglinog og nangauyog tungod kay siya naligutgot. May mitubo nga aso gikan sa iyang ilong. Unay ilong og kaluoy gikan sa iyang baba. Mamilamoy nga baga mi sila og tungod niini. Unsa siya ba? Naay ilong, naay baba. Karon lisod po og WTL Brad Samuel, buhat City 49:50 Brad Samuel. Be si ang Dios ba na ba po TL? Aron kompleto gyud. Basahon ta ang nakasulat sa buhat sa Capitol City versikulo 40 ingon din sa atong nabasa sa Biblia City 49 hatod sa 50 gingon ang langit mo'y akong trono ug ang yuta mo'y tumbanan sa akong mga tiil usa pang balaya ang inyong tukuron alang kanako nagingon ang Ginoo unsa pa man ang dapit nga akong pagapulayan dili ba gibuhat man sa akong kamot kining tanan nga mga butanga pusa sa atong natagad naay kompleto naay tiil ang Diyos. Kaya ang tumbanan sa ayang yuta mao ang yang tiil sa iyang mga tiil. Unya ngano man mumingon mo di makakita dili makita ang Dios sa bara oy unsa man taon na inyong pagbasa ang Biblia mga pastor oy inyong magibakakan ang inyong mga sakop oy mao lagi na nga di mo madlok maimpirno mo pati inyong mga membro maimpirno po dana yung sidaptas Biblia nga wa magadimao unya kami noon nga tudlos ka maturan di hinuo mo tuo kay inyo ninuon mi ninyo mga bakakon me bakakon dai nga nakabasa sa Biblia kami. Ang bakakon katong dili makabasa sa Biblia nga mag yaw lang dia. Why dokumento nga nakalatid sa Biblia? Apan sa amo na Beyon sa pa nabay buhok, naay tiil, naay baba, naay ilong, naay likod, naay kamot, naay mata, naay dalunggan. Nabay buhok, anong kompleto gyud ng Dios? Daniel 7:9. Baya itong masahon, Daniel 7:9. Unsay ato ang mabasa dinhi? Yung dinhi. Ako nagsudong hangtod ang mga trono gibutang ug ang usa ka mao nga tigulang nga sa mga adlaw milingkod ang iyang mga bisti maputi ingon sa Ninibe ug ang buhok sa iyang ulo sama sa lunlon nga balhibo sa karnero ug ang iyang trono mao ang nagdilaap nga siga ug ang mga ligid niini mao ang nagasiga nga kalay. Unsa? Naay buhok. Kompleto na, Brad Samuel. Nya karon kay ang buhok, Brad Samuel. Kay ang buhok mugtiguang na ubanon man na naaba sa Biblia, Brad Samuel, nga ang amahan giuban ni to siya kay tiguang na Isaiah 46:4, Brad Samuel. Anya Brad Cesar? Isaiah 46:4 inyong patalingugan mga mahal na mo ang buhok sa amahan kay tiguang na lagi. Kunya sa magiuban bang yang buhok? O niya atong basahon Brad Cesar. Kung giuban ba kay tigulang na gud. O 46:4 inyong patalingugan gingon. Ug bisan hangtod sa kagulangon ako mao siya. Ug bisan matud pa hangtod nga ang buhok mauban o mabanon ako musagakay kaninyo gibuhat ko na ug akong pagasagakayon oo ako magadala ug magaluwas musa ang Dios nga si Jehova kay tiguang naman maubanon daw ang iyang mga buhok kay ngano tiguang nagod ang amahan kay nagoy anak si Kristo di siyempre asa man na nimo i-apply karon nang naiuban di bara ana ra man sa ulo ang ulo niya ulo sa tao di pud ulo sa mananap kay ang atong gibasa sa tao man karon niya pa kumingon sila Brad Samuel di lagi makita ang Dios Brad na unsa may tawag sa Dios nimo be ang Dios at pangutan-on unsay tawag sa Dios nimo nga moingon ka Brad di man makita ang Dios na itubag ang Dios ana be patalingogin ninyo Wakbay inyong Biblia, mga pastor, mga pare, mga ministro, mga diakono uban pa nga mga pastor sa mga wanis o sa Pentecostal church o mga born again o kinsa pa na dia agin o kinsa pa na mga simbahan na dia. Be, ngayon mo nga Diyos, dili makita. Dayon sa may sulti sa Diyos diyan ninyo. Maayo ba? Isaias, lista 47, versikulo 10. Na ang tubag sa Diyos, ug mingon ka nga Diyos di makita, na itubag sa Diyos ninyo. Gingon diri.
17. Kay ikaw matupad sa Diyosan atong mga tao nga mingon sila Diyos di man makita brad. Kay ikaw nagsalig sa imong pagkadautan. Ikaw nag-ingon wala nakakita kanako ang imong kaalam ug ang imong kahibalo kana maoy nakapasimang kanimo ug ikaw nag-ingon sulod sa imong kasing-kasing ako mao ug wala nay lain gawas nga nako. Unsa di ay ang tawag sa Dios nadtong mga tao nga dili mo tuo nga ang Dios makita. Ang Biblia nag-ingon ikaw nagsalig sa imong pagkadautan nga walay nakakita kanako ang imong kaalam ug ang imong kahibalo kana maoy nakapasimang kanimo ug ikaw nag-ingon sulod sa imong kasing-kasing ako mao ug wala nay lain. Unsa di ay ang tawag ninyo natong matawo nga maingon ang Dios di makita dautan. Nya malipay man na nganan mo sa Dios og dautan. Busa ingon ana ang atoang mga nakitang pahayag sa Biblia Brad Samuel pero niata. Ang Dios ba sumala sa Biblia Brad Samuel? Naabay gyud mga tao nga nakakita gyud? Be, basahan ni Brad Samuel. Nga abay tao nga nakakita sa Dios? Ang tao, ang Diyos, Brad Cesar. Kaya mingon man ang ubang relihiyon nga, ang Diyos lagi di makita lagi. Be, naabay tao nga nakakita sa Dios? Naa, Brad Cesar, nga tao nga nakita lugar sa Dios. Basaw na to ang nakasulat sa Biblia, siyang kapitulo sa Mateo, sa iyang kapitulo 5. Matud pa din sa bersikulo 8 lang ditso Brad Cesar aron ta makadiggunot og oras gingon. Bulan ang mga maputli og kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Busa dunay mga tao nga gihatag ng paghulagway Brad Cesar nga nakakita sila sa Dios pero ang nakakita sa Dios kadto lamang mga maputli og kasing-kasing. Pero dugangan pa nato Brad Samuel, ang katawang Israel sa unang panahon wa ba gyud to sila makakita? Be, si Moises ato pangutan-on. Kay kining Exodo sinulat man ni Moises, the five book of Moses, Genesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio. Be pangutan-on ta si Moises, wa ba sa kakita sa Dios? Ha, kay moingon man ang mga reliyon di lagi makita ang Dios. Mo man na rin paglimbong ninyo sa mga tao. Samtang ang Biblia nagingon nga na nakakita sa Dios, kamo po mga pastor, mga ministro, mingon po kawa lagi nakita sa Dios. Ngano man? Ha, di mo putli kasing-kasing kay giingon sa Dios, ang putli kasing-kasing mo rin makakita. Karon, unsa pa? Exodo 24. Ha? Unsa ato mabasa? Exodo 24:9 og 11. Wa bay nakakita? Be, gingon. Og mitunga si Moises, og si Aaron, si Nadab og Abiyo, og ang kapituan ka mga ansyano sa Israel. Og nakita o nakakita sila sa Dios sa Israel. Og diha ubos sa iyang mga tiil, ang daw ingon nga usa ka salog nga sa piro, og daw sama sa langit gayud ang iyang katinaw. Nakakita man lagi. Kinsa ang nakakita? Si Moises, si Nadab og Abiyo, og si tinta ka mga ansyano. Imagine ka, si tinta plus 4, si 54 ka mga tao ang nakakita sa Dios. Nya ngano miingon mga wa nakakita sa Dios? Mo manaron kay ngano wa mo lamdagi sa Espiritu Santo na inyong utok kay ngano dili man mo tinuod nga pinadala sa Dios. Gawas ni anak Brad Samuel sa Exodo 6:2-3 Brad Samuel na ba gyud nakakita po si Abraham, si Isaac ug si Jacob? Niya Brad Cesar, nakita lugar sila si Abraham, si Isaac ug si Jacob, niyo sa Exodo siyang kapitulo 6 inyong patalinghugan 2:3 unya matud pa og ang Dios misulti kang Moises ug mingon kaniya ako si Jehova ug matud pa og ako mipakita kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob, ingon nga Dios nga magahom sa tanan apan mitungod sa akong ngalan nga Jehova ako wala nila hiili. Oo, ka nagtago man to permero. Mo siya Brad Cesar. Pero sa diyang nagpakaila siya. Oo, na mo to nakita na siya. Nakita siya kay matud pa din dugang prueba sa 20 sa Exodo sa iyang kapitulo 20 bersikulo 6 linibo manggani ang nakakita og gingon og nagpakita og nagapakita ako sa mahigugmaong kalulot alang sa linibo kanila nga higugma kanako og nagabantay sa akong mga sugo. Busa kadto mga matinumanon nga mga alagad sa Dios nga nagbantay
bantay sa iyang mga sugo, mga linibo sila ka mga tao nga nakita lugar sa Dios, nga ang Dios nga ilang nakitaan mao si Jehova. Mao man aron din ha ang nakaparat god sa ubang mga nagbasa sa Biblia. Kay dili ni nila basahon. Kay ngano makontradict sa ilang doktrina. Palihog lang in taon kamo mga pastor, mga ministro, mga diakono sa nagkalae Marleon, mga kaparian, Katolik, Pitipindir, ano yung limbungi ang mga tao? Ha? Di mo maluoy sa mga tao nga inyo hang giswitik pagtudlo ang mga tao pinasikat sa pagsabot sa Biblia? Ang Biblia nag-ingon kung magbasa ka Biblia bahin-bahin na. Ang Biblia nag-ingon nga dili ginapos. Pero gawin sa ninyo. At to rin mo pilit ana ang Lucas. Ha? Sige lang Diyos Espiritu. Huwag tayo supag na. Kasi pinasugdan ang Diyos Espiritu man. Ha? Maman siya nagpakita pa. Pero ayaw lansangin ninyo ang Biblia, ang sitas nga diha na lang mo. Wa mo makapasar sa sistema, sa pagi sa pagbasa sa Biblia, nga gitudlo sa Dios kung magbasa mo Biblia, dinhi majutay, didto majutay. O hangtod nga hindakpan o mabalagungan ninyo ang kamatuoran o mga bali ang mga panid sa Biblia. Mao man na aron. Pero gihimo ba na ninyo? Wa, ang inyong gi-research hinoon, ang inyong gi-research mao hinoon ang doktrina ninyo nga musibo diha. Yang mga tao po lagi kami ngon nga kini amo ang pastor ti kurbatan ni, kini among pastor English speaking ni, kini among pastor mga ministro Amerikano ni, taas nig ilong. Ay mo tuo mi ani kay mga tagas kog ilong Amerikano god. Na biktima po ang taon ang mga pastor po mga Pinoy. So sinabtan sa mga kano, sinabtan sa mga foreigner nga wa magkadimao kay naa sila mga personal interests diha sa ilang mga membro. Nabitan sa Biblia nga ang tao panapio nila. Ha? Naana oy, nagtuo ka nga ang Biblia wala maghisgot nga doon nagyoy mga tao nga ang ilang himuon mao ang pagpanapi ngadto sa mga tao. Panapion mo ba? Pero ang ilang pagpanapi, niyabag ang pagsabot sa Biblia. Ang tao po ni taon, nga wapoy kabangkagan nga mubasa sa Biblia. Ito o po dayon, kaya taas ang ilong ni nga mo ang pastor, taas ang ilong ni nga mo ang magwali, mayo ni mo English, mayo mo kinatsila, mayo ni mo sulti, mayo sa grammar. Mo na kami, siya mo pag magwali, wa may mga grado eh. Pero I'm proud me, nga naman, kay ang tinuod nga mga lagad sa Diyos, way mga kaalam, walay mga grado, sama sa mga apostolis, mamunganing wa sila tuhoy, nangangha sila, nga nung doon na mahingkatunan, kini mga tawhana, nga kini mga ultimo malang ni, kini mga tawhana, mga yano ramani. Busa kami sa among pagkamagwali, wa in taon mi gagmay ra mi grado dire. Pero sa among kagalingon wa mi magsalig sa among grado nga tawhanon kay ang among gisaligan mao ang kaalam sa Dios nga Espiritu Santo nga maoy gitudlo ni master din ni kanamo moy hinungdan gani nga hangtod karong panahona wa pay relihiyon nganing repute sa among mga pagbasa sa Biblia, wa pay relihiyon nganing supak sa amo ang pagbasa sa Biblia. Supaka kuno ninyo aron makita nato ang katag kung unsa gayud ang mga baba sa ministro sa Espiritu Santo, Master Tomas Eugenio Sr. Sa ingon na ang amo lamang ipadungog da kaninyo. Tungod Brad Samuel, nindot unta kayo, daghan pa kay tag nga sitas i-deliver unta, pero kaning kabsan ang atong oras, bingon na lamang kita sa atong magtutudlo. Salamat Master sa panalangin ni maghatag diri kanamo, nga kami maghatagan sa lamdag sa balang espiritu nga makasabot kami pinasikad sa mga balaang kasulatan ug mahinaot kami Master nga unta ang mga tao nga mga spiritual division nung naminaw kamo karon mag-usa kita dinhi sa pagtulunan sa spiritual division mao kining Philippine Benevolent Christian Missionaries rehistrado sa atong gobyerno sa Securities and Exchange Commission. Kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Pateo uban usab sa akong kauban nga magwawli. Ug kini usab si Brother Samuel Montimayor miingon na lang kanino nga hantod sa tunod Domingo malaguban kita sa samang oras ug samang istasyon ug maayong udto kanatong tanan pero sa dili pa ako di ay
gipadangat ang usa ka kanang greetings gikan kanamong mga ministro sa PBCM nga ang usa namo ka igsoon chapter president Chupilo Sibilya nagsuulog siya karon sa iyang birthday sa ilang birthday no karong adlaw og daghang Na, ready na salamat ang manok na. og daghang salamat kaninyo mga kaigsoonan. Okay.